Mayong hapon niata karon sa SRP. Niya diri lugar nga indot kayong jagingan. Muna sa layo, munang bukid sa Buhisan, Pardo, diri Talisay na. Unya mo ni diri. Niya diri ang Inyo Star sa unahan. Oh, muna Inyo Star. Pili ang ato pa doon dia Talisay na ato ay nag-jogging diri, walking ako yung mga sakyan na nangagi okay ka diri, relax kayo diri dapita makita nimo ang Sisilix niya diri sa Papikas SM Seaside. Ito ang Sisilix layo nakidlap-kidlap dako pa kayong hawan diri tingali mga 5 or 10 years from now barog dali mga dagkong kondo dali ang SM sunahan mo na ang Ocean World diri Ocean World Sisilix sa unahan ka ng layo atong ni paduol sa may paduol ani di maduol baratuhon na itong kamera sorry kayo mga followers SM Seaside dili mo ng Inyo Star minot ka jagingan diri jogging ka mag-walking hamagaway kayo ang daan no? Sa unahan El Corso na diha ang tora unahan ay ang City de Marie kung magkatabok ka dito sa El Corso nindot sa dito jaggingan dapis dagat pero layo pa wala may taytayan ko diri mutuyok po ka dito layo pa walang uban ano yung mga damo to ano na sila diri mag-walking o mag-jogging safety ra sa diri preskong hangin naas palibot ng Inyo Star nagbike si Dodong sunahan mag-uwan magaling nasa pasilunganan diha nakapasilong sa ko diha sa una pasilunganan karon hapit naman mag alas 6 alas 5 pasado mo ni medyo ngit-ngit atong background mo ni dagko na kay improvement ng Cebu City tuwa ditong City de Marie sige panukod og building hasta ang Inyo Star nana sa bagong gitukod hotel mga 27 story daw na ka nang nag-green mo nilang barracks na mga engineer diha diha ang Sisilix kita ninyo nagkidlap-kidlap may duha ka murag cross na kidlap-kidlap nga hayag color puti munang Sisilix padong sa Cordoba diha munang SM Seaside. Ayong hapon. Bye bye.